Daigo na Diyos para sa Hello guys, may hapon nagigipa akong likod guys. May hapon guys, magbaging ko sa talong. Nag-abot na akong talong nag-order sa Shopee. So ato nang bagingon guys kay aron makatanom na. Kuan sa tara ni guys kuan sa yuta nga atong ikuan. Ato butangan og iti. Kaya ang tanom din guys kung walay mga iti, walay mga kuan, niwang kap, useless lang ang imong pagtanom, hindi nimo kuanan. Manang butangan og iti. $100 na ni ka kuan similya. May gamot sa palkata guys. May iti ato ning i-mix ng yuta. Uy. May nagpugday nga yuta guys kay aron dali ra gid sila makuan. Tambok. Ganyan lang tala ko ni kuanon nya kay ni alindahaw man. Nagparamdam naman ang ulan. Dito sa Medina ganina perti kayo kainit. Murag gid sa kabuak akong ulos kainit. Pag-abot din nag kulom-kulom na. Manlores ang atong tanom kung walay iti. Pero kanya akong bulanghoy, wala na ko nagbutay iti. Kitambok man ni ang yuta. Magduwa ta guys.
Kailangan din siya bikog kay di man siya malak og way bikog. Kuha tag bikog guys. Yakaan de. Nagkana kon guys. Lamok. Idungan ko rin siya pagkuhan guys. Pag lubong ang similya. Ako na akong video gabi guys. Akong upload. Katulo na copyright. Kung paghiwa na kong manok. Daw pag-slice ni Janice og cake. Mahigit pagkatong ni. Do katong balon nga gipabuto ni ay katong gipabuto ni store. Katong magid siya last ang akong gipana guys nga wala din na copyright. Last na ako nga upload kay nakatulgan ako. Basta kay alas 11 na nautro. Miski 400 views na. O magyapon siya kwenta og dili nimo siya diliton. Dili nimo siya utrohon. Og dili nimo siya utrohon nga kuan. Wala gyapon siya kwenta nga upload. Manang pagtan-aw nga na copyright, kailangan gid siya nga tan-awon kung asa dapit na copyright. Nakatong primero kay sa kutsilyo man. Pag hiwa na ako sa manok, kunya kay pag hiwa na ako sa manok, pagka sunod ang katong sakik. Tingala ko kay wala na may kutsilyo pagtanaw na ko. Pagkalas ang katong kuan ni Nestor nga balon. Ay dito balon katong iyang gipabuto, maumang gyud.
kay nakatagpilaw lagi dayon ko. Basta kay alas 11 lagi pag nata ako alas 11 tanaw na akong cellphone. Nako ana hinuon. Kay kung ako gihutoy sa ubo, dito na ako mamatahan, magbuntag ito siya guys. Na kay gihutoy mo ko sa ubo, nagbakod mo ko, nag-inom ko tubig. Mura. Pagtanaw na ko, gipukaw yapon ko sa akong kuan guys. Akong ubo. Pag kumara ko ginom tubig, agpiyong ko, di naman ko pagkapiyong. Butong kuha ko sa akong cellphone, tanan ako kung upload. Pag tanan ako kay ni Pulaman, kuyate, copyright. Na-edit na ko gutro ay. Ay katura akong delete ang kuan, katong balon. Mura akong gidelete. Mo lagi. Alas 11 dito siya. Ako di naging magkumpiyansa mag kuan nya. Yan ang kutsilyohon. Ay gamit ang kutsilyo na. Hasta nang litson niya po nga dako kayo entero. Makaka-copyright niya po na siya guys. Tanaw sililin sa akong video gabi na sa dako na pag-views ani ho na pagkataon nawala. Ko na lisod man po dito na ko ano mo gyapon to kwenta. Sa mo lagi. Kay once na maka-copyright ka, ano yung mga upload wala na kwenta kay wala man advertise. Ug wala gi ko tuya sa ubo magbuntag to akong upload nga kuan. Dili lang sa din ako ito i-up. Kung nabuntagan to nga nang ato, din lang sa din to na ko i-upload. Di gani kay alas 11 pa. Hapon na guys, kananingog ng gangis. Parang siguro ni plano niya akong ubo ag hawa guys. Agbuwan naman akong ubo di magkawala. Siguro siya plano ag hawa. Guys, kuandra na kabuok 48. So nara ang dahon 100 naman, 100 na kabuok kay para na sa talong. Yan ang iti.
Abi na kog tanuman ako karon di pa di ay. Ako naman og baging kay hapon naman. Abot na si Alan giapas ako nanin niya. Di na pa guys kay hapon na. Ako na itanam diretso na. Wa man ako man og baging. Nara. Man lang ni nako tiwason. Wa na human akong trabaho guys. Kuhaon sa namos mimi kis mimi wala. Wa pa nakuha. Hinira na lagi si Alan sa kuan. Kabulakan siya lagi sa bugdang kaya nag-ulan naman. Gandog na. Ito na mas mimi sa sentro. Ha? Yan guys, si Relo na ang magluto sa among sudan sa panihapon. Ito ka na si Resilme, nag-study na siya. O si Alan nangapi. O ka na diha guys. Among mga sinina dito sa Pikas, amo nang ipangbalhin dana kay kuhaan naman ni Alan dito sa atop. Wala na may atop dito. Daw ang mga butanganan dili man madala dito. So pasensya na mo nga magkalat sa naamong kuan dana kay maplastaran ni puhon-puhon. Ipangutang na ko dana kay aron mga kuan. Ipangsulod na kog sako, karton unsa pa diha kay aron mahipos lang na dana. Pero puhon-puhon guys, maplastaran na dana akong mga kuan gamit pag mahuman na gid ni. Tarungan na imong ngalan mi ha. Klaruhan na pagsuwat mi oh. Klaruhan na mi. Ano kay awatanan mi? Nay awatanan mi oh. Tanawan imong awatanan mi. Ari luna. Ya. Ari sapod. Tarungan nagpanit. Maganda rin ko na teacher. Tanawan ni ang E. Tanawa, panaa. Kadili diha na isuwat. Tanawan na kasi ni ulod. Kira. Po ni Nay. Asa. Kani. Wan. Dako. Ano man ah? Hindi ko magtawag sa mo ganyan na tay. No, Yelen. Wala. Di na maumi. Asa. Aka na nagkapid ay. Tani. Tani. Isa na naka di mangguna di. Ang sunod sa A. Saan? Parehas na na oh. Gikan dia sa taas. Ito din dia. Anak. Kabalo na ako. Ayaw isikit. Ano ah? Sige, sikit. Nay. Dili isikit. Ini. Dana ra dapito dana oh. Anak. Tapos, Nay. Ah? Gamay. Nay, mana, Nay? Pagka sa itlog, turang itlog to sa kuan kung butang sa Eso bukasan. ni ako. Kanya ako, Lisa? Gamay. Das na yun, das. Ganito na, Nay? Butangnya di guan. Butangnya di. Ngalan din ni teacher, ngalan sa eskwelahan. Ngalan din ni teacher. Inay da. Oh. Ayaw ina naala. Gigikan sa blo, paingon sa blo. Dili mo dapat dali. Nay, wala pa man ni o. Gamay ni dako. Gamin, mubo gikan sa pula, paingon po sa blo. Anak. Anak.
Pila yung te? Eh? Ay, nagdumok-dumok ka dyan lang. Ilunod na lang na siya dito lang. Kanina. Tako ni gamay. Dako. Ana. Kunya na na, ipulahin ang dako, ipulahin. Kaya di na siya masaw sa itlog. Piling. Tapos, Nakapagkuha na din ito sa kala. Yung sama na ni mo pasot imong ar, taro nga. Sama na. Ay. Kalungag na si Rilo na guys. Gisagulan niya og bugas. Gaya na sa buntag na gaya sa buntag na ako nagisaguli. Ako nang ipamahaw. Kadlok si Rilo na aglunod. Gilagi na mamisi. Yan guys, nalunod na ni Rilo na. So, kuha pa niya ang duha ka na pwede ka dito. So, daran dayon na nilang kuha. Ay, kadlok paglunod. Iwan na din na. Kaya last naman na. Sigay din na. Sino magilamyat-lamyat eh. Patuto rin. Siga-sigain na. Una pa'y bulad guys. Lutuan pa ni Rilo na. Palutpot. Ayaw rota lang. Daghan man lang. Oh. Naingon ko ba? Ikaw na gani kay. Kasi hindi na Asa ako taman. kuan mapagod. Saman naman. Butang yung mantika. Ilo na dahil hiwason. Alaman ko na. Ano na Rachel Me. Pavilion. Grade 1. Nalan sa Mestra Mrs. Kanya ko bili na. Shirley. Chiki. Saan man ang chiki ni mo, mi? Dako ko man na ni mong simi, oh. Ay. Pana. Pana apa tarong? Ano? Ala. Isus kalayo masa kinana. Mura man nagtuwa sa Amerika. Asa man timong eraser, me? Ala naman. Lama ko sir. Wala si mong baga. Palitan ta ka. Duha pag ito ka buok. Dini, oh. Dini. Padol, dini. Ala. Ala. O, punoon mo na sa pangalan diha nimo ngalan sa maestra ha. Ngalan nimo din na ngalan sa eskwelahan, ngalan po sa maestra. Balik ka. Balik. Ano yung numero? Ano. I-announce na ba ni Sir Anthony ganina? Sige ka, pag-plug. Sige na. Ano ang saya? Pabalik ko na eh. O, balik ko nimo na kuswat. Gikan diha. Paingon po diha. Ngalan nimo, ngalan sa eskwelahan o ngalan sa maestra. Itungod lagi, abot lagi ni mo na ng blue, kay blue to blue man na siya, me. Nakaluto na si Rilo na, guys, sa tartang talong. Yan, guys, nakaluto na si Rilo na, so mga unan ni. Duha ka klase. Hoy! Ayaw mo kamay, be! Duha ka klase ang among kanon. Kani, wala ko sa gulay ganina. Ako na may ang mukaon. Kana po ng ila. Sa gulan ako na. Lami mo guna siya. Sige na, me. Sige na lang. Pwede na lang. Gusto mo na lang init. Tutubig. Sige na lang. Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, our Lord, and bless the gifts we share, and God to receive the given to the devil. Amen. Ito yung sa Mimi Alan. Ito yung sa Mimi. Ito na. Susulan niya. Talong. Sarap kayo. Wasit ng lugar. Ano na ba sa bod na? Ingon kayo hurot na nagbod na. Kaya gamay na kayo na. Sinasang trabaho na. Abawang ba? Nek! Ako, spaw na. Pangaon ta, guys. Ngit-ngit ka among sugat to sa kuano. Yung solar to amo dito sa kuan ay abuhan. Ang safety, segunda na sa engineer. Trabaho.
Wala safety mo buat report ng mga diskusya. Buat ta ng report kung unsay tabo. Isay. Mura ka nagbuhat ng affidavit. Mga absent sa tao, mo agad sa imo gyapon hapak ang safety. Guys, mag-otro may pagluto sa buhat, guys. Wala ka man. Ang mga trabaho safety. Lamian sila sa bulad. Naman kasamot, may hubak kong kanin. Talong. Amot gid. May lain sudan guys. Ang bandang tungundang ang safety kaya. Pamugod lang. Wa ko nakabasoy man. Ang isudan nila kay bulad ug itlog, kay bulad ug talong. Dili na sa buboto report. Kailangan atinda sa tao na anak niya. Parang sa pag-racing, na ayatin sa mga tao. Bumiro. Hindi kasi Toyota, safety engineer na, maguban. Turot ako na ay. Tunggu ito nakamot ka. Mukha na puti. Kaya itong kada dito dahil sa una. Buti Baik. Puti ang kanong safety. Stop na siya. Nakuha na sa requirements kaya di ka man maka-apply dyan na og walay requirements. Mananay. Alay ko na Diyos, para sa Hinahinay ra doy. Tuwa na si Doy guys. Naglarga na alas 2 pa. Kuan raman hinuon kay nagmotor man 2 ka oras na mo ang iyang 2 ka oras ana siya makabot dito. Ingan ako hinay lang. Kulbaan ko basta layo iyang biyahe nya sira isa. Gidan ko man to nga dili pa uli kay sira isa na kay kailangan man niya ang restro sa motor motong ikuha niya. Ikuha na mo gahapon. Tuwa na siya. Pero pahitaan na mo nagpaagi nga mo makabalhin siya din trabaho sa dool. Ayun siya lang nga i-apply niya sa dito sa iya. Kasi nung makakuha siya requirements, makakuha siya na maka-apply siya dito sa kitrabahoan ni Alan. Good morning sa iyong tanan guys. Balik na tagtulog, alas 2 pa.